Hinigugma diya ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Ginudluan ni Kristo ang mga tinun-an ug ang mga katawhan sa mga butang kung asa ta gitawag og bulahan, to be blessed or blessed. Diha sa atong kada adlaw nga kinabuhi, kung mutanaw pa ta sa atong life, ganahan kayo ta mo ingon nga God bless you. No? Ganahan kita mo ingon nga, uy, pagkabulahan yun nimo, nagrasyahan ka sa Ginoo. Unsa man atong mga basis aning blessedness o pagkabulahan. Mutanaw ta sa kolor sa brand sa iyang car, sa kadakwang iyang balay, no? Unsa iyang trabaho, no? Sa mga kini kayo kay earthly kayo ang blessing nga ang atong ipangayo sa Lord, ni Lord. Nga tanang na lang, no? Kung bank account mo bagaon ta, Lord. Please, Lord, I'm waiting for your blessing. Pero sa kadugayan, kining mga butanga, giyatag naman sa Ginoo kanato. Hindi lang nato na-appreciate, no? So, imbis kay, sige tagpangitang usang mga butanga na ko, mo appreciate unta ta, no? Kung unsay na nato, sama sa atong salmo responsorio. Unsay gisulti sa salmo responsorio? Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Taste and see the goodness of the Lord. Ang mga katauhan, ang mga tao diha, no? If you don't feel blessed today, you go online, you go Google it. How many people didn't wake up this morning tungod ka namatay sa ilang tulog? That's all what you need to appreciate first. No? Ang mga tao nga, pag matani mo, naagya po ng imong gimahal sa kinabuhi, sa palibot nimo. Pag matani mo, naagya po ng imong kaldero, no? Naagya po ng imong asawa, imong mga anak. Kompleto gihapon mo pamilya. That's blessedness. Bulahan ka, bulahan mo, bulahan ta. Daghan kayog tao karon nga nagbutang og alarm clock tapad sa ilang ulo. Pero, bisan unsaon pa nimo pag-alarm, hindi na silang matakay, patay naman. No? Tagamtama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Appreciate, taste, see, enjoy the goodness of the Lord. No? Sige, tag-ingon nga, count your blessing, pero ang atong dagway, di good blessed. No? Nagkanagam tanaw ra gyud ka, maka bad trip na dahan. We don't appreciate life. How blessed we are. Just to be awake today. Just to breathe today. Just to see today. Just to hear today. Tagamtama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. That's the number one blessedness. To learn to appreciate what God has done to us. No? Sa akong pagbumalandong sa ebanghelyo karon, no? This is very rich. Usa ni sa akong mga favorite na bahin sa kasulatan. The Sermon on the Mount. Jesus sat down and taught his disciple, "Blessed are you." No? Blessed are the poor in spirit. Kaya na ba tawag? Well, unsa man ang atong deepest nga desire. There is a teleserye nga gitawag og Lucifer. Kini si Lucifer, si devil gyud ni siya, no? Ani sa yuta. Naa siya trick nga iyang gihimo sa gibuhat sa tanang tao, no? Kay ni-appeal mo siya sa mga investigation sa mga pulis. Usa ra gyud ang iyang pangutana. What do you desire? That question, my dear friend, represents kung asa
or unsa ang atong gi-consider nga blessing. Kasagaran ang atong desire kay wa gyud ang mga langit nung mga hiyas, langit nung pagkabulahan, kundi ang mga things of earth. No? I want to be rich. I want to be successful in my business. And that's when we define, I'm blessed. Masalamat Ginoo sa tanang grasya. Kay dihara ta kutob, no? Sa atong pagunahuna, sa atong paglantaw sa kinabuhi. We go above that. We go beyond that. Naging ko'y friend nga bisan unsaon nimo. Bisan unsa imong ipakita niya ang imong gugma, ang imong pag-atiman, ang imong love. That person will always feel nga she is not blessed at all. Sayang. Bisan unsa imong effort nga ipakita nimo kadiya everything, feeling gyapon niya nga she is not blessed. Well, sayang. And that's how the Lord looks at us. No? Sa mga langit nung o espirituhan ng mga butang, ipanalanginan ta niya. No? Gihatakan niya sa iyang grasya. No? Iyang gipalambo ang atong ang atong pagkatao to be blessed in every way. Ma-appreciate unta nato God's blessings. Bisan nga nindilini siya nga bonggacious, nga big time. Sa mga gagmahing paagi, the Lord is blessing us. And we are blessed. Bulahan yun ta. No? Unta, every day of our lives, tagamtamon na to. Tanawon na to. Ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, ug sa atong misyon isip mga tinun-an ni Kristo. Bulahan tang tanan. We are all blessed. Unsay nga atong misyon? Let us be blessings to others too. Diha, mahamguhan sa tanan nga ang grasya gikan sa Dios atong gi-share sa ilaha. Please rise.